Hello mga ka-listeners, mga followers, kumusta ka mong tanan diha? Mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Pasensya dai kayo ha nga nadugay-dugay kog upload sa sumpay nin drama ha mga followers. O karon dai atong ipadayon ang laing sumpay nin sugilanon og sa dili pa. Ako di basahon ni naiduha nga nag-comment si James Sabuero. Wow, kanais na nadyo'y sumpay sa pirula sa bukid nindot ta kay makatawa ta. O shout out dai no kang Jerome o kang Jim Hanopol. Thank you kayo no, James Sabuero o kang Hugotirong Vlogger. Dol, salamat dol kay naana ang sumpay dol. Okay, salamat kayo na sa pagpaminaw Hugotirong Vlogger. So karon dito maglangan niya ang laing sumpay ning sugilanon. Perlas sa bukid. Please subscribe para updated ka sa aming bagong video. This is Lex Fino Vlog. May mo bag tanaw ng Reyna nga imong gitaguan? Oh, dahil mahimo man. Kinalang madako kamuha sa palasyo. Kay magsugod na hapit ang gubat. O, dali na. Namusok O, ko sige. na ang gubat. Sige na, ubanan kay kapadaw niya. Dali. Inyo ba ning bahay nga bato? Ha? Ay, dili, ay. Midangop lang mi din, he. Wow. Og salamat in town kay ni Aka. O, unsa man, wa ka makakita sa kung apo nga sinikay sa palasya. Aw, wa. Hayo naman ang Reyna nga imong gitaguan. Ha? Dali. Kana, nara. Hain ba? Na, Hain. kada ko nga akong gitabunan og panapton. Ako nang ablihan, ha? Huwat lang dong sundaw, ha? Oh. Nara! Oh! Oh. Hain man. Wa maligi Reyna nga gitabunan niha. Hala! Hain man din si Reyna Santan! Nagtitira namang yata! Sigurado ka? Wa ko nimo ilara, lula. Dili ko mangingilad dong sundaw, oy. Dili ko mangingilad. Sa una dito sa mong kalibutan, mangilad ko, kay tambalan man ko dito. Pero nalupig kong nikay. Kay abyan man dito si nikay. Mao nga ni undang na lang ko sa pagpanambal, ay. Hain laging Reyna. Kinahanglang madana to siya. Ay, wala di ko mamakat. Dinhira ang Reyna. Pero, ambot nga nawa naman siya din, he. Hoy mga sudaw! Pakitaan ninyo ang Reyna! Dali! Doon na lagi ko sa bahay nga bato. Hain naman sa toto. Wala naman si makasunod na ako. Noon sa manitawahan na, nagkaluyaman. Narang bahay nga bato. Ala, saan mo ning pagkamsahay? Nakuyapan ang sal ko. Sinikay. Ito na ito sinikay sa bahay sa bato ba? Bahay nga bato day. Pastilan. Ginam niya ako pagalding manda. Pati mo kong naong. Humupag mo disgrasya. Kinanam kabot ko sa bahay nga bato. Lola! Mingaw man. Ay, bakas Lola. Sa taas tingali. Nakatog. La! La! Mingaw gyud. Kinahang na makatago migikan kang almo. Dili mahimo na magdugay mining dapita. La! Nalaige! Hay mo ka! Umitaw din sa kwarto. Wasap siya higdaanan ng Reyna. Lola! Lola! Ay, pagkawaw. Ay, pagkawaw. Totoo. Kinalang filmi ka mag-unas mga pangitabo. Filmi kang number 1. Pero mahimo kang number 1 sa kasing-kasing ni Nikay. Agoy, lipusap ko. Pero, niyan ako subay nga ba to? No. Lola Ige! Sa maros Nikay. Nikay! Niyan ako Nikay! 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 Ngano nangitam kang lula, ha? To, wa din is Lola to. Unsa? Uy, di
na mahimo. Ugwa sa din ang Reyna. Labaw nga di na mahimo. Pero wag gid sila dito. Ako na nasiksik ang tibok bahay nga bato pero wag gid sila. Ito pangitaon ko sab. Lula! Lula! Tinuod ka nga tuan na dyan ang akong apo o sinikay sa palasyo. Mao ka na akong pagduda. Kay daghan na kayong mga nanood dito nga mga tagalasang. Oh, maayo hinaon. Yun na, unsa may naong sa imong apo? Kwaktaw. Ha? Say kwaktaw. Kwaknet nga tao. Pati kay sa naong, mura sa iro. Unya baho kayo siyang angit. Sakit kayo sa Uy, ilong. klaro na, tuwa na dito ang imong apo. Kay may mga tao mga nagkagubot sa kabaho sa anghit. Oh, mao ba? Oo. Oh, mao na to. Mao na to nga kong apa. Pero sigurado gid ka nga kauban nimong Reyna? Oh, siya lagi si Reyna Santan. Ang nakatuog na Reyna sa palasyong itom. Ganong nakatuog man siya? May kahom nga nagputos niya. Mao nga wa siya magkamatasod sa pilahan ng kakatuigan. Mao na. Tinuod gid nga naan ninyo si Reyna Santan. Oh, nagduda di ka? Amo magod siyang naluwas sa kilid sa bulkan. Kay gibutang siya dito sa barangan nga si Madam Bakokang. Oh, anong may katawa man kadong sundao? Nahimuot lang ko sa imong gisulti karon. Sigurado na gyud ang among kalampusan ini. San? Unsa nga kalampusan ba daw? Ay wa oy. Kinahanglan magdali ta. Gusto ko ikaw nga iatubang sa hari. Ha? Nikay. Wala gid Lula o Reyna. Sa makinita po. Ang ano kalit mong nawas nula iki. Pag si Reyna Santan. Makapaybunggi kayo ni Kay. Tinira sila atong paggikan. Nga himsog pa kayo. Si Lola, isugot to. Nga karon kalit na silang nawa. Kay bulungan kay kinini Kay. Pangitaon na to sa las kakahuyan to. Ha? Nagtuo ko nga nanago sa las kakahuyan. Pero, kung saan man na to si Lola, ha? Kung saan nila ni Lola pagtago sa kakawyan nga, di man siya makadaog sa Reyna? O, sa may naas na misa. Oh, uy, hala. Helmet ka na sa sundao sa palasyo. To, dinhini sila si Elmo. Unsa? Kung mauna, Nakuha nila ni Elmo si Lola o gang Reyna. di kay, parang magdimalas ito maayoy ni karon. Nagawas tuot sa palasyo, pero si Lola na sa makuha nila. Apil bigyan ng Reyna. Kinahanglan mo balik ta dito. Mamuhay yun na tani kay. Magtigom tagkusog. Oh, puti. Puti din ka. Sinihitabo ni mo, ha? O sinihitabo din eh. Hain ang Reyna o si Lola Igi. Ay, pagkisulti anong ito ini kayo eh. Kaya mura magkapran niya. Lain kayo To, tanong. utokan kayo mong itaw eh. Ah. Puti, nahibaw ka ba kung hain ka rin si Lola? Pagod, o niya tuyok, kung nahibaw ka. Lo. Kachuy, gini mo ito iya kay. Nagkasabot sa kasulti ni kayo, no? Tuyo ka sabi. Lo, ito yung sa. Magkasabot gini. Ipanulti ni kayo na. Oo, to. Makatabang na to si Puti sa pagpangita ni Lola Igi. Puti, hain si Lola karon. Tuwa ba siya sa palasyong itom? Tuyok magkausa. Oh, Tuwa din sa palasyong Oh, nahain naman ng akong apo og sinikay daw. Harato sila sa palibot. Ipakita ko na ikaw sa hari o sa Reyna. Ah? Reyna? Mahal na Reyna Rosa! Aniya si Lula. Siya ang apuhan ni Toto nga kwaktaw. Hain sinikay og si Toto. Nakaikya sila. Apan nada ako ang lula ni Toto. Oy, kalain ko ni mong tingog mahal nga Reyna. Dili importante ang tingog, Igi. Oh. Hala! Ang imong tingog! Ang imong kinatawaan! Parehas magagtingog sa barangan sa payag nga. Uy! Husto ka! Ako kini, Igi. Uy! Nga nugod taong may gwapa naman ka. Nabatanon
kang lawas. Uy, makasuya sa da. Mahimo nimong maangkon ang kabatan noon pagbalik. Kung hingpit kang magpasyakop nako, sama kanila. Uy! Uy! Lulaigi! Uy! Sabihin ka! Hala, Anday! Kadato na gud ni magporma? Mura man kaghari ang imong gisulob. Nagilak-gilak naman ka. Oh! Reyna, gudong akong amo, si Reyna Rosa. Ha? Igo na sa inyong panaghimamat. Andoy, pakana si Ige. At di man na siya, Andoy. Dali, Lulaigi. Kini murag nindot kayo kinabuhi. Onsay balita ni kay Elmo. Tuag nila ang Reyna. Apan klaro kayo nga may mitago ini. Hain sila mahimutang karon. Sa bahay nga bato. Onsang baya? Ang bay bas ngilit nga pangpang? Oh, madam. Aw, mahal nga Prinsesa Rosa. Ay, nahibaw ko kung hain ka ng bay nga bato. Kinsam de tag-iya sa bahay nga bato. Kang Reyna Shantan kining bay. Unsa? Kinahanglan makita na to ang Reyna. Ato gining pangitaon. Oh, may gipagot si Puti sa gawas. Puti? O, sige, pagot ni mo. Oh, Oh? Hala! Sawa? Butang na si Reyna Santan. uy, tukpon matigalin ni ang Reyna. Sawa, kung gigutom ka, ayaw ang Reyna ang kana. Ibutang na siya. Buhi siya. Hala, gibutang niya sa yuta ang Reyna. Salamat, Sawa. To, dali. Atong ipahilo na ang Reyna balik sa taas. Siya higdaanan. Oops! Salamat, Sawa. Makasabot ka na gid sa mong isulti. Oops! Nigay, tapang bukat kay ang Reyna. Dali. Kalami sa pagkaon din, he. Mao na gid nga kung giingon nga hayahay ra ta din Mao nga ani lang ta din Lulaigi. Magpasakop lang ta ni Reyna Rosa. Uy, Andoy. Siya yun si Madam Bakukang, no? Ayaw lagi, Lulaigi. Usa ka na sa gusto na kong masinati. Nga mahimo kong batanon pagbalik. Unya, mugwapo ko parehas ni Elmo. Gion sa man na nila pagkuha. Magic, Lulaigi, magic. Kining kalibutan na puno sa magic. O mao ka na ang kinahanglang pahimus lang ta. Una sa imong tanaw, ako madutlan pagkakuha ng maong gahom. Ay, madutlan ka. Madutlan maganis, Madam Bakukang, nga nainaong ato nga ginatos na ang kunot. Ay, sige. Pero nakakita ba kanini kay og ni Toto, Day? Ha? Ni ama ko no sila din, he. Dinhi sila. Pero, gigukod sila ni Elmo. Ha? Elmo? Ni asa day din is Elmo? Oo. Katong gwapong sundao nga midani mo. Mo katos Elmo. Bigwapo na sab. O siyan? Hala! Ako na ba ito siyang gidudong-dodong? Siya si Elmo. Di gwapo sab siya. Pasilan, maumpa? Uyalan, no? Ganahan sa bayak ko nga mo bata ko, Andoy. Unya mo gwapa sab ka. Ana, yun. Nindot kon mubata ta. Nagsiksab ang pamati nato sa lawas. Uya, ikaw nga nang wak kapabataan nila. Ay, ila pang gikinahanglan ng original na kong naong. Boy. Pero sunod higayon nga makabalik kami sa kakahuyan. Ay, magpaguhapon ako. Kakahoyan? Oh, ano ni kahoy sa tunga sa murag katunggan nga mo'y nakaingon nga nausab ang ilang mga naong ni Madam Bakukang og ni Elmo. Mao katong kahuya ang balikon ta. Sige. Kana. Dad ako diha. Kay gusto ko nga mo bata ko og balik. Nana, napahilo na itong balik si Reyna Santan sa higdaanan. Biliban akong saway. Yamang gida si Reyna Santan. Klaro kaayo nga iyang giluwa si Reyna Santan gikan kang Elmo.
ug sa mga sundalo ni Haring Burak. Ha? Mo na imong gituhuan ni kay? Oto. Pero akong lola lagi. Iyang gipasagdan si lola nga madaan nila ni Elmo. Maghunahon na lang unya ta. Kung saon sa pagluwas ang imong lola igi to. Noon, si lola, punit pa kayo sa kahuing lawaan. Makasurvive pa to sa katalagman. Mao ka na to. Makasurvive ras lola igi. Ni kay, kilala nga makapaway na ta. Sige to. Oh. Sawa? Nga namisod ka man din bay. Sawa, ayaw taon ko itim mo, ha? Kami ko man ta. Awon sa mga lalaki ka o babae? Sawa? Nga nang gitutukan ko ni mo? Oh, hindi kay. Kari sa mga kanuna nga tokbon ka niya? Sawa? Nga nang gipaduol mong imong naong sa kunang. Bantay ni kay. Tokbon ka na sawa. Hindi kay. Ayaw paduol sa usa sawa. Sawa? Nga nang gipaduol mong imong usa kunang. Hindi kay. Atras kaya ako nagbunalan. Ayaw siya ginab dito. Pero tingnan tokbon ka na niya. Dili siya mo tukob na ko. Ha? Sure ka? Di siya matugod ni mo? Nakasiguro ka? Klarong ginao, paduo na gina. Igo lang ko niyang gitutukan. Oh, doon na ba na isawa nga magdanutok kay lang, ha? Sawa. Onsay. Oh. Sa? Ang imong mga mata. Ang usa mo ka mata nga puwa. May... Unsa man ang naglihok sa imong puwa nga mata? Di kay... Ito ko pensa, ha? Uy. To, may nakita ko sa puwa nga mata ni Sawa. Uy, tao ka na ang naglakaw-lakaw. Unsa? To, ang mahal ni Reyna ka na nakita ko sa usa ka mata sa Sawa. Unsa? CCTV ng mata sa Sawa? Ang Reyna, nagpaso-paso siya to. Dini sa kwarto nagpaso-paso siya. Oh, may mga uwak na puti sa bintana. Hindi kay, unsa kuning panulti mo? To, tanawa. Oh, lah. Murag cellphone nga nagpasalida ang mata sa Sawa. Ang Reyna ka na. Dinhina siya ni maong kwarto sa unang panahon. Oh, Sawa? Asa ka? Nikay, ikaw man sa paingon sa usa ka kwarto. Ang kwarto ka nas mga bata. Kadung, dunay mga kuna nga kahoy. Oh, klaro kaayo. Nga kwarto kini sa duha ka bata. Kay duha ka kuna ang nasa suod. Kung sa mga sawa niya? Dali, atong sundan ang Sawa. Reyna Rosa, tinuod bang yung gisulti nga bahay ni Reyna Santan ang bahay nga bato? Nga tuwas pangpang? Oh, iya kinig bahay. Ilang bahay ni Haring Burak. Unsa? Ganong nakatultol man sila sa baong bahay. Aw, na-timing ng tingali silang pagtago-tago nga makakita sila sa mga bahay. Kinahanglang mamatay ang Reyna. Wa na siya dito. Si Lula Igi na lang ang nakita nako. Makapahibong lang kayo. Tungod kay hugot yun ang gisultis ti Guwang. Nga iyang gitabunan si Reyna Santan sa suok sa kwarto. Apan wa naman ni dito. May mitabang siya Reyna. Oh, usa? Ug kinsa man ang mutabang niya? Nga ang tiguwang raman ang nabilin dito. May usya ka anak ang Reyna nga wa na makiti. Oh, usa? Duha ang anak ni Reyna Santan. Ang usya wa na makiti. Ang usya gidah sa usa ka sundao nga sinaligan ni Reyna Santan. Usa? Wa na mahibaw ikon hain ang usya ka bata. Anong nahibaw man kanining tanan, madam? Oh, Reyna Rosa. Tungod kay usya ako sa mga dama sa Reyna. Usa? Kinahanglang mamatay ang Reyna.
Kinahanglan gyud. Unsay gusto ni mga kubuhaton? Adtuon ta ang bay nga bato. O, usa? Sa dili pa moulbo ang dakong gubat nining dapita. Kinahanglan masusi ko ang bay nga bato ni Reyna Shantan. Nikay, anawang sawa. Oh, iyang gibalik sa nang usa ka kuna og natuog siya. Kuya sa kutok ni Suwahay. To. Oh. Sawa? Nikay, tiyak ko mo ng usa sa way. Kipadaol sa niya yung usa imong naong. May gusto ka bang ipakita na ko ni ining maong kwarto? Ha? Sawa? Aw. Ay. Naam siya mga mata. Ang imong puwa nga mata. May talanaw na saba. Usa ka bata ka nang imong ipakita na ako. Naa sa usa ka kuna. Kinsa man ang bataa? May bata gid sa pikas kuna. Imo kining nakita sa unang panahon nun sa. Oh, tingali. Kay naam siya mga mata. Ang bata sa kuna. Nagkilak. Oh. May tao nga misud. Oh, Da. gikuha ang bata. Da. Nagdagan siya. Murag kawat niya ang bata to. Kisang tutuhan. Ano gikuha man si tao? Oh. Naghila ka, sawa? Nikay, binuang diya eh. Nabugay sawa nga mohilak. To. Tanawang yung mga mata to. Oh. Ala. Nihilak tuod siya. Sawa? Sawa, asa naman ka? Sawa! Sawa, asa ka? Oo na siya namati naman ni Kay. Wala no? Tramas mo na ginabuhi ni sawa ha? Dili si ordinaryo nga sawa to to. Oh, ha? Sa nakita ko siya mga mata. Panagsama kami nga duha ang kolor sa mata. Itom og puwa. Oo niya. Unsay mong hunahuna ni Kay? To. Doon na kami koneksyon ng sawa. Unsa? Mahal nga Reyna Rosa. Andam na kabayo nga imong sakyan pa imong sa bahay nga bato ni Reyna Santan. Maayo! Apan siya dili pa kita manglakaw. Makigsulti una ko sa tiguang. Si Lula Ige? Oh, Anday. Mas maayo gid aning magpasakop na lang ta sa Reyna na. Oh, uy. Lisod kung kontrahon kining Reyna ha. Gamanan gid na siya unsa. Ay, Lula Igi. Gamanan gina siya. Kay nakahimo siya sa paglumay sa hari. Uy, mauday na nga permi na lang nang nagduka ang hari. Oh, gilimot kini ni Madam Bakukang. Uy, mo ba? Oh, uy, Ipatawag ka sa Reyna. ha? Nga naman. Nikay. Ay, Mao ka na nga akong gituhoan to. Kuan ba? Doon na gid may connection ng sawa. Ako nang gibati. Ay, laki pala sa muna-una ni Kay. Una-una nga niya atas kalibutan nga punos magic. Husto ka. Pero maukin ang kalibutan nga haom ko. Dili ba? Pero, Dinhi, wala mangutan ako nga nung puwa ang usa ko kamata. Dinhi, wala manungog na ako. pero niya din niya ang nangulatan ni mo ni Kay sa una. Sino yan, Doy? To, base sa to nakita nga talan-awon sa puwang mata sa sawa. Kining dapita, nakapuyo gidin si Reyna Santan. Ha? Una ning gipakita na to, mao ang Reyna nga naglakaw-lakaw siyang kwarto. Og may mga buwak sa bintanang bato. Buhi nga mga buwak na puti. Nga, kuan,
mga layang bago na. Ang Oh, mauna. Unya karon. Kining kwarto sa duha ka kuna. Kini, mao kini ang kwarto sa mga anak ni Haring Burak ug Reyna Santan. Kaluha ang ilang mga anak. gusto ka. Posible na ni kay nga kaluha. Kay duha man kakuna. Parehas og gidakon. To, gibati ko. Sa may gibati mo ni kay. Gibati ko. Nga mao kini ang bahay ni Reyna Santan ug Haring Burak sa unang panahon. Ay, Maria Reyna. O sa ubag ko mo. Balog diha sa ako nga tubangan. Oo, mahal nga Reyna. Isugilon ka nako ang tanang nahitabo. Kung nganong kauban nimo si Reyna Santan. Ay sinikay gyud ang nangusog nga pangitaon ang Reyna. Unya kay mo sunod man sad ning akong apo. Mao na. Gipangita na mo Reyna. Ug nakit-an gyud namo ang Reyna sa bulkan. Nganong miabot man mo sa bulkan sa pagpangita sa Reyna? Kuan, ang puti nga itay. Puti nga ito'y? May kauban mong puti nga itoy? Mao na. Siya ang nanawag na mo. Siya magiyan na mo kung asa may paingon. Mag-una siya. Klaro kayo nga siya ang nakatoltol kulhain ang Reyna. Diin ninyo gikan ang puti nga ito'y. Dinhi sa palasyo. Unsa? Dinis palasyo ang puti nga ito'y? Oo. Iposible hagod na itoy mo imigiyan ninyo sa nimutangan ni Reyna Santan? Mao na. Ay, ambot lang po datong ito ya. Uy, masabtan maninikay ang iyang liha. Oh, Kinahanglang akong makuha ang maong ito'y. Mikay! Ikaw na, oy. Kay kaon nga, nag-apong kang Reyna Santan. Dili lang ko gusto nga mahano siya pag-usab to. Di mawala ka kung mawa si Reyna Santan. Kung mawa na siya, pangitaong gini siya sa sawa, ug maluwas niya. To, dili naman hinuon mawa sa kuna-huna ang nakita na ko sa mga mata sa sawa. Ang hain man na to nga, di mawa si munahon na ni kay. Si Reyna Santan na nagpaso-paso sa kwarto, o katong bata nga, tuwa dito sa pikas kwarto. Ang bata sa pikas kwarto. Unsa may hunon na mas bata ni kay? Gusto kong makita ang maong bata. Kung dugay na gibiyaan ng bayan ni kay, sigurado dagko na gitong bata ka ron. Mao na. O kinahanglan makita na to siya. May mikuha niya sa kuna to. Gida siya palayo sa kwarto. Ang pangutana ni kay kung kinsay mikuha niya gikan sa kwarto. Mao ka na gusto na ko mahibawan. Unya, saan mo na to sa lula? Luwaso na to sa lola ni mo. Pero, ato ning planuhon og maayo. Kung unsaon o kung kanusa. Sige. Agad ako ni mo ni kay. Inon, kailangan ko ikaw itong lula. Mabuhi mo to, bisan kung ibala pa to sa kanyon. Kay balingbing mo to. Mao ka na, mahal nga Reyna, Rosa. Gana na kung mo reklamo sa among lakaw, pero sinikay man yun ang nangusog nga. Pagitaon na mo ang Reyna. Hain karon ang Reyna. Matod ko, hain karon ang Reyna. Kuan, ang naitabo maone. Pagkakita na ko nga miabot ang sundaw nga si Ilmo Radi Aito nga gwapo na. Uy, madam na ituod sa dili pa. Kanang mahal, madam naman, mahal nga Reyna. Himo sa kumbatanon nga gwapa ba? Unsay nahitabo si Reyna? Ay, masuko man di eh. Utod ang Reyna da ituod. Kuan lagi kanang mao lagi to. Kanang maistoryahan man yun din nato, Rod, di ba? May abot na to si Ilmo. Unya, akong gitaguan ang Reyna. Gigoyan ako paingon sa suok o akong gitabunan og bulingon nga panapton. Nami kaging nagod ang kabulingon sa panapton tungod sa kadaan. Unya,
Unsa isunod nga nahitabo? Ugmaan na ta. Magukag ba na mo sa gitabon ka, Reyna? Wa naman ditong Reyna. Klaro kaayo nga may makuha niya. Gitaguan siya. Mausad na'y akong pagsabot. Nagtaguan ang Reyna. Asam sa na ito pangitaw ng tao nga nagluwa sa bata? Gibati ko nga dunay laing mga nagpuyo ini moong lasang. Og sila mi kuha sa bata. Hilom ito'y. Gabiin na. Ayaw pagsaba. Puti. Asam sa ni mo gikakas bongbong, ha? Puti, may gusto ka nga isulti na mo? Ay, ito'y na siya ni Kaya na na. Pero makasabot siya. Gusto ka nga among dukdukon ka ng bongbong nga ba to? Uy, di tingalin mo ipasabot ni ito'y ni Kayo eh. Bato mo ng bongbong? Pero tanawang ito'y nagsigisig-kutkot sa bongbong. Hoy, ito'y pawayaw namin ni Kay, ha? Ha? Mao pa'y paglingkod na mo. Gikan minanagan ganinang adlawan, ha? Di naman alim mo ikyas, do. Ito, ayaw lang ka nagkasabis puti. Tanawa, oh. May tutok na ni mo. Ganun ka? Suko ka? Nasuko ko na siya ni mo to. Pagtarong ni Kay, ha? Ay, kung na mo kasabot sa gas paggut ni ito'y. Baklaro magod siya mga mata nga nasuko siya. Tanawa, oh. Lagi. Ay, sige. Ako nang dugdog ko ng bongbong. Sige, tabangan ti ka to. Saan siya ito idugdog ni Kay? Nga gahi ang kiyastanan. Mayon, doon natin martilyo o kanang maso ba? O, kanang gahi ba para bungka nga? Di ba? Puti! Hoy! Asam ka ba dong? Pagod ka niya. Laya sa rin ka? Ato, ayaw pangawag mananap, good. Murang sa kuy buot, uy. Ang guom sa ganyan padukduk ng bungbong priting gay agod. Ayaw na lagi reklamo. Balik na sa do. To, tanawa. Okay. Madlog sa dang ito, ay. Nagdaam kag bato, ha? Mo na may padukduk ng bungbong nga bato? Mao ko na ni. Dali na. Suga na natugdukdok ang bongbong nga bato. Hoy, puti! Asan mo sa ka, ha? Puti! Pasagin na lang ito. Gikapoy na natong sigig apong nato. Uy! Puti? Nagkuha lang rin kag bato sa gawas? Para imo ginakatapusan niyang danga bato. Kaya naaman niya gibutang sa imong tungod to. Hila si nito yan, ha? May ining karita ko na. Manugom ko ka, giro-giro ka niya. Panalion pag-igunin mo. Ay, pag-uta! Huwag kumadlog ni mo! Gamay rawi ka kagbaba na, sus! Usa ka kumutra ka na ko! Ayaw na lagi nag-awaya si Puti to. Sige na, sugda na natugdukdok ang bongbong nga bato. Oh, maura na ang tanan akong masulti ninyo, mahal nga Reyna. Sige, biyain na kami. Oh, salamat. Magkapahuway na di ay ko. Ugma, manglakaw kita, Elmo. O ba na siya pipila ka sundaw? O, mahal nga Reyna. May pagmangutana kung asa ta paingon ugma. Mahal nga Reyna. Sabay nga ba to ni Reyna Santan? Hey, saan kaya mong makuha ning pagdukdok ng mugbato ning bongbong puti, ha? Gagom gini mong nikay. Kung saan may mong makuha din eh. To, ayaw na lang lagod pakiglalis anang ito'y good. Huwag yung kitag-anan, ana. Tao ka unya, ito'y na. Takom sa ko. Aw, siya, pwede maggamaya. Kung magbugno me, aw, igor na ako siyang ilabay sa bintana. Eh, pag move dia, ha? Eh, huwag ko madlog ni mo. Ay, nasuko na ni mo. Ayaw na lagi nagtagdas puting ko.
Lakor mong bangag si Ilong ay. Murag yung nakasabot siyang isulti. Nakasabot siya na ako to. Unsa? Ako sab, nakasabot ko niya. Ato na lang ning ipadayon ang pagdukdok sa bongbong nga bato. To! Linog ni kay! Oh, uy! Miliki ang bongbong nga bato! Linog ni kay! Pagpatay ni kay! Linog ni! Pagpatay! Ang linog, uy. Wa mo uyog ang atong gitumbang bato. Ang bongbong bato ra ang naliki. Oh, uy! May gagmay nga bato nga natagagikan sa... Oh! Nikay! Nikay! Naon sa kato? Tanawang bato! Miliki kini og... Oh, dunay lungag. Tuod! To, dili solid kining maong bato. May lungag kini. O gitabunan lang. Ha? Kun mauna, may utok sama sa tao ang itoy. Si Puti. Oo, no? Gusto siya nga ato ning ablihan. Unya? Ato ning ablihan to. Sige, bunal pa! Gipaasoy ka ni Reyna Rosa sa inyong lakaw. Oh, maor na. O gusto siya nga hangtod ang ito'y nga puti, iyang makuha. Oh, unsa? Nga nung na-interest mo siya sa ito'y nga puti. Kay ang ito'y nga puti, mauman ang migiyan na mo kung hain ay mutang ang Reyna. Si Reyna Santan nga natuglang. Uy, kakuya ko na ng ituya. Imported tingali ng ituya. Ay, di bang good, dili. Bisaya na gagnaw si puti, nga gamay. Pero mura siya, nakasabot na tayo nga panghitabo sa palibak. Uy, kakuya ugot. Mo nga, Andoy, dagang mga kaibulungan ini planeta, ha? Napay sawa nga mukuha usahay sa Reyna. Sawa? Hala, ang sawa da itoon. Wa man din ako masulti ni Reyna Rosa ang bahin sa sawa. Eh, nga naman dahil ang sawa, ha? Dako gyud na nga sawa. Oh, dako nga sawa nga mahimong muton og duha ka tawo. Agoy, kamakahadlok sabdayan ang sawa, ha? Kidahalang masulti na ko ni sa Reyna. Ay, lulaigi! Ay, ako lay sulti kon unsa na sawahang imo nakita. Dako na ang lungag to. Dako ganing lungaga da. Makasuod mo kita bisag magduko na ta. Dali, manood ta. Oh, uy. Ayan lang kaya tingali ni kay. Di lang ta musuod ya. Uy, kay tingay. Usin na dia sila om. Ngit bagi dia sila om. Oh. Puti. Oh, Puti. Ayaw pagsugas lungag, Puti. Di agyuon ito ya. Uy, musuod ka siya. Kanaki misod si Puti. Kinahanglang sundan na to siya. Oo nga! Kita may bantay rin sa na, dinis gawas. Tuod no. Sige, ako nalimusod sa lungag. Tikay, nanasa ka mong plano ha? Nanasa ka mong plano nga, mahadlo kayo. To, sa ako ng giingon. Niya na tos kalibutan nga punos tang haga. Kinahanglang ato na lang gining tukion ang tanan nga niya ining kalibutan na. Tikay. To, ayaw ginabiyay sa Reyna Santan ha? Ikaw akong tugyanan niya. Nikay! Nikay! Ang down niya, ha? Wa para ba kung makapahungaw sa akong ibati, day? Naghuot pa nindugan ako! Nikay! Okay, mga kalisinos, mga followers. Dinhin ako sa takotog no o sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon. Mahal nga Pirla Reyna. sa Mahal nga bukid. Reyna, doon na dako'y nalimtan. Oh, unsa man mo nalimtan, Lula? Doon na pa ko masulti ninyo nga kinahanglan imong mahibawaan, mahal nga Reyna. Uy, Sige, isulti ka na. May dakong sawa nga mag-abay na mo bisan asa may maabot. Oh, dakong sawa? Bo, mao ka na, mahal nga Reyna. May sawa nga nagsunod-sunod na mo. O sa may nakapa-importante sa maong sawa? Mura magbusyag, nagbantay sa Reyna. Unsa? kada ko binuwa nga na. Sawa, mao mo bantay sa Reyna? Sa tanang mananap, kanang sawa ang lahi og kalibutan. Di na nimo masabtan sila, oy.
Uy, pero nakasabot man si Nikay sa sawa. Ha? Ay, husto, karon pa ko. Karon pa ka sa unsa. Ang sawa, patilan. Ang sawa ang mikuha sa Reyna gikan sa dapit nga akong gibutangan sa Reyna. Oh, usa? Kay posible ko na. Dili ka na imposible, Elmo. Nikay! Puta namin na itabo diya sila ang slungag, day! Nikay! Nikay! Ito pagkataon ko, ano di ko mabalaka ni mo? Nikay! Okay, mga ka-listeners, mga followers, nanhilang usa ta kutob, no? Ug atangin na usab ang laing sumpay ning sugilanon. Perlas sa bukid. Ug salamat kayo no sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Please don't forget subscribe my channel.